Mayong gabi mga kaigsuunan diha sa Kabisayan ug Mindanao. Igsuon kining atong buluhaton ato kining gimugna tungod kay bisan kung ania kita sa Luzon niining mga higayuna, pero lagi ang akong pagkatao, natao ko sa probinsya sa Leyte o didto nabalhin ang akong kinabuhi sa Mindanao. Didto didto ako na-rebaptize gani nga dili mawala sa akong hunahuna nga mas maayo siguro nga aduna sabtay pagtudlo ingon nga sa cebuano nga lengguwahe. Amen. Para igsuon atong nahibaluta nga doon natin mga kaigsuonan nga dili sila ganahan maminaw sa lengguwahe nga Tagalog tungod lagi kay naanda nato ang atong pagkabisaya o Cebuano, so mas paborito nilang maminaw sa mga wali nga mga Bisaya o Cebuano. Amen. Gani igsuon namugna kining atong tulumanon na giingon nato og Bible study on Saturday. Amen. Kasi ang tinuod igsuon doon natay mga buluhaton sa ka semana nag-upload kita og mga videos nga gigamit nato ang lengguwahe nga Tagalog. So dinhi nga paagi naantay duduha ka upload sa usa ka semana atong dugangan og usa pa kapag upload mahimo na kini nga tulo kapag upload sa usa ka semana atong idugang kining atong tulumanon agig Cebuano nga lengguwahe kining Bible study on Saturday. Hallelujah. Igsoon ang ato nining paghisgutan niining atong buluhaton na Bible study on Saturday wala lain kundi kining nakasulat sa Biblia nga atong gikalibugan o dili nato masabtan og dunay og ngano nga naa may nakasulat nga sama niini. Amen. Mao ni atong himuan og paghubad igsuon. Himuan nato og eksaktong kahulugan or eksaktong interpretasyon. Amen. So yun ini ang atong pagabuhaton sa adlaw nga Sabado. Amen. So dinhi sa akong unang research bilang Cebuano tungod lagi kay dili lamang sa Cebuano o sa Kabisayaan ang lengguwahe nga Cebuano may kaylap kundi pati usab ang Mindanao. So ang atong duha ka isla ang Kabisayan ug hangtod sa Kamindanawan. Amen. Mao kini nga akong giandam o atong buhaton kining pagtudlo sa pulong sa Dios. Ingon nga kita man lagi ang nagdala, kita man ang kahayag, anaka nato ang kahayag, atong ipakita ang tibuok nga kahayag nga atong nakaplagan. Amen. So ingon na mga igsuon, matuta sa atong pagsugod. Dinhi igsuon ang atong unang paghisgutan mao kining nakasulat sa libro ni Mateo. Kining giingon diri sa Mateo nga sa Mateo 7:21 ug hangtod sa 23. Igsuon kining tutulo ka bersikulo mauray atong tagaan og pagtagad niini nga mga higayuna. Kining bersikulo 21 ug 22 ug 23. Dinhi igsuon kining atong paghatagan og hubad nga bersikulo nakahibaw ta nga kadaghanan sa atong mga kaigsuonan ngano man nga naa may giingon nga dili makasulod sa kaharian sa langit.
So dinhi atong hibawon kung unsa kini nga bersikulo, ang libro sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, 22 ug hangtod sa 23. Ang ingon dinhi sa 21 bersikulo 21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Amen. Hallelujah. O dinhi sa 22, nagaingon na usab, daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan? Hallelujah. Padayon igsoon, og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan. Padayon pa igsoon, og nakahimo og daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Igsoon, mao kini ang atong ikalibugan, kani ato kining tagaan og paghubad o paghatag og kahulugan aron atong masabtan og nganong dunay giingon dinhi sa Biblia nga ingon niini. Padayon igsoon sa 23 nagaingon pa, og unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamuig kaila, pahawa kamo kanako mga mamamuhat ug daotan. Ngano kaha igsoon nga kung atong tagaan og paghuna-huna kining sa bersikulo 21, atong tagaan kini og pagampo igsoon tungod kay wala tay mahimo kung wala ang atong Dios, dili motubay niini mao nga atong iampo sa Dios kining atong pagatun-an karon. Hallelujah. Kanimo amahan nga lagitnon, salamat o Dios nga diin kining kagabion ani agihapon kami nga imong mga anak. Salamat sa tanang kahigayunan sa adlaw akong diin among natagamtam ang tanan nga imong grasya sa matag adlaw. Lord, madto kami sa mga pagtuon ining imong mga pulong. Ginoo, himoa nga duhiga kami sa imong balaan nga Espiritu Santo. Ihatag kanamo o Dios ang imong espiritu sa kamatuoran nga diin mao kini magpahimangno o magpasabot kanamo kung hain ini ang nagdala og kamatuoran. Lord, ingon pa man kanako nga magadala niini, duhiga ako o Lord sa imong espiritu nga diin magahimo ako sa maayong panultihon o maayong pag-iisip, Lord, para akong may pasabot ang tanan o Dios nga ani among pagatun-an karon. Ingon pa man o Dios, ang tao nga gustong maminaw o gustong makakaton sa imong mga pulong, Lord, tabangi sila, ablihi ang ilang mga kasing-kasing o kanilang mga hula-hula o Dios para abli usab ang pagsabot sa among mga pulong nga amo karong pagatun-an. Lord, ikaw na ang bahala kanamong tanan, kami mo adto niini ug igon lang kami sa pagpasalamat usab niini. Among gipasalamatan sa pangalan mo Hesus. Amen. Hallelujah. Niya igsuon ang atong bersikulo nga ato nang gibasa o ato na usab nga giinduso sa atong amahan nga langitnon. Busa niini gayon ato na kining hatagan og paghubad aron atong masabtan nganuman nga atong basahon og otro. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Gisuon, unsang kabubuton kaha sa amahan nga angayan natong buhaton aron ta makasulod dito sa kaharian sa langit. Amen. Hallelujah. Ingon ni igsoon,
Atong humanon sa pagbasa aron atong masabtan kay tutulo lamang kini ka bersikulo igsuon atong basahon ang bersikulo 22, daghan unya ang magaingon kanako niadto nga dawa, Ginoo, dili ba nagahimo kami mga propesya tungod sa imong ngalan. So hunahuna nato igsoon atong gamiton ang atong inunta lamang gyud tay mga pag-isip lang ba nga naa gigiya o gigasa sa Dios kanato. Atong gamiton og ngano kaha nga mingon man diri nga naghimo na gani sila propesya. Puti pasabot mga igsoon na nagawali na ni sila. Nagahimo na ni sila hatagas nga mga pagpaludlo. O kana igsoon atong hula-hulaon nga kini mga tawhana dili baguhan pa sa pagtuo. Amen. Dili pa siya bag-usap, dili pa sila baguhan sa pagtuo tungod kay na naghimo na sila mga propesya buot pasabot igsoon. Daghan na sila pamaagi nga giwali nila ang maayong balita. Mga propesya. Daghan nga mga propesya ang ilang gihimo. At tingala kini mga tawhana nga gisalikway man sila sa Dios. Amen. Dili sa unahan tungod sa imong ngalan ug nanagpaggula sa mga yawa tungod sa imong ngalan. Ha? Nanagpagula ibig buti pa sa buting suon. Kung sa ato nga kinabuhi nga kita mga Kristohanon karon, labi na sa mga born again, matrinitarian man o sa unsa man nga doktrina, kay duduha lamang kay doktrina igsuon kining atong gituuhan karon. Nabahin kita sa duduha ka doktrina. Doktrina nga wality o kining doktrina nga Trinity. Atong tigamnan igsuon nga duduha lamang ang doktrina sa tibuok kalibutan inon ta lamang. So dinhi buti pasabot niini nga nining gingon dinhi nga og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong pangalan. Sa atong inon ta lamang nakinaiyan nga kitang mga Kristohanon nga mitamod sa kasuguan nga magpabautismo mao na giingon pagka born again kita may ulang gitawag nga born again Christian. Amen. So karon kining pag-ingon dinhi nga nagpagula na sa yawa tungod sa imong pangalan. Sa unsa man nato sa atong hula-hula igsuon kining pagpagula sa yawa mao baya kining pagpamandong nato sa mga masakiton. Mao ni igsuon, mao kini. Gani man nga dinhi sa atong unang nabasa nga nagahimo man di ba nagahimo man kami mga propesya tungod sa imong ngalan. Sa mausab ka nato nga adunay nagawali, nagahimog mga propesya nga gikan sa balaang kasulatan. Amen. Og ikaduha dinhi igsoon kini nga atong giingon nga og nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan. Kining pag-rebuke mga igsoon, gigamit ta, mao na ni sila, mao na mga tawhana kini. Nga nag-rebuke gigamit ang pangalan ni Hesukristo pamaagi sa pag-rebuke in Jesus name pahawa kamong mga espiritu sa mga demonyo. Sumao kini silang mga tawhana igsoon. Nga piyangkon sila nga dili ba ka nagahimo naman kami mga pagula sa mga yawa pinaagi sa imong ngalan. So miyangkon sila igsoon. Dili pa sa unahan og nagahimo kami daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Nagahimo na sila daghang mga milagro igsoon. But pasabot ni mga milagro kini bang pananglitan pinaagi sa imo sa iyang ngalan. Kasi kining pangalan
ni Ginoong Hesus igsuon. Mao kini ang pinaka-powerful sa tanang pangalan. Mabitaw nga mauusab kini ang atong gamiton kung kita magpabautismo og hangtod sa atong paglimpyo sa atong mga kasalanan, og mausab kini ang atong gamiton hangtod madawat kini nato ning gisaad sa buhat 2:48 nga Espiritu Santo. Amen. Ang Espiritu Santo mao kini ang mahimo nga giya kanato paingon sa kaluwasan. Amen. Dili na nato ibasahon pa igsuon kay magadugang ang atong oras. Dili igsuon ang bersikulo 23 ato nang gikasalaysay nini ang ikatulong pangutana. Ang una ang propesiya tungod sa imong ngalan, ug ikaduha ang pagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan o paghimog mga milagro mo ang ikatulo. Igsuon. Kini naa kini sa kanatong mga Kristiyanon. Kung atong huna-huna nagsuon sa ato, pakita da ibot pasabot ani. Kitang mga Kristiyanon ang buot pasabot ni ini kay miyangkon man sila nga mihimo na kami mga propesiya tungod sa imong ngalan. Pero maayo ng pagwawali nila sa mayong balita. Ha? Nagasangyaw na sila nahimo mga mayong propesiya nagikan sa buluhaton sa Dios. Amen. Unya pagabot sa 23 ato basahon og unya magaingon ako kanila wala ko gayud kamo igkaila pahawa kamo kanako mga mamumuhat og daotan. Igsuon kung atog yung huna-huna ngano man giingnan pamantag diri sa 23 nga pahawa kamo kanako kay wala ko gid kamo igkaila. Pahawa kamo kanako kamong mamumuhat og daotan. Nganong giingnan man igsuon nga namuhat pa sila daotan wala man sila mamuhat og daotan gani nang nag-rebuke na gani naghihimo nag mga propesya. Ha? Ngano man nga wala man sila hilhigi pahawa man sila. Gitabog sila. Pahawa kamo mamumuhat og daotan. Wala sila og atong buto na nagsuon. Wala kinsa bagoy ato kitang mga Kristiyanon nga misunod sa kasugoan sa Dios. Dili pwede nga makahimo ta og salaon. Di ba? Amen. Kinahanglan nga atong masunod ang unsay sugo sa Dios para maging malampuson ta sa atong tuyo nga kaluwasan. Amen. Dene, mao ni atong sulbaron karon igsuon. Kining tutulo ka bersikulo, dunay kasulbaran ini. Ug ngano nga mingon man ang Dios nini nga wala ko kamo igkaila, pahawa kamo kanako mga mamumuhat og daotan. Oh. Wala sila mamuhat og lautan igsoon. Gani sa 22, nag-ingon pa gani, naghimo na kami mga propesya. Kini mga propesya igsoon, kining muning pagsasalaysay kalinggikan kay sa Dios, kining pulong nga ilang gisasalaysay. Mao kini ang mga propesya nga giingon ang Dios. Unya, nagpagula na sila sa mga yawa. Amen. Unya, nakahimo na silang milagro tungod sa pangalan ni Ginoong Hesus. Kay kining pangalan lagi ng niining atong Ginoong Hesus, dako kini og power para atong gamiton sa bisan unsang paagi. Amen. Kung kita may problema, mag-ampo ta sa iyang ngalan. Kaya ato basahon sa Kolosas igsoon nga ang tanan ninyong pagabuhaton, buhaton ninyo sa buhat pinaagi sa iyang pangalan. Pinaagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Ug sa ingon niini, kamo nagapasalamat kamo sa Dios nga Amahan. Amen.
So ang tanan natong pagabuhaton ato kining gisandig sa pangalan ni Ginoong Hesus. Tungod kining tanan walay dili mahimo pinaagi sa pangalan lamang. Mao man gani kini ang magaluwas kanato. Mauna nga sa tanang paagi bisan sa mga pag-ampo atong isandig gamiton ang pangalang Ginoong Hesus. Bisan sa mga pangnambal atong gamiton ang pangalan ni Ginoong Hesus. Bisan sa pagpalaya sa mga demonyo, atong gamiton ang pangalang Hesus. Tungod kini igsuon sa pagkadako sa power sa nining ngalan nga gimugna sa Dios nga mao'y atong mangluluwas. Amen. Igsuon dinhi doon kita mga paghubad niini. Ingon ni igsuon. O gano man nga giingon man sa Ginoo nga wala ko kamo igkaila. Mo gini igsuon, no? O bato nila, og unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila. Saon sa nga paagi nganong dili man ta mailhan. Nga daghan na gani tagibuhat nga mga propesiya sa iyang pulong. Huh? O daghan na tagihimo nga pag-rebuke sa iyang pangal nganong wala man tayong alhi. Igsuon. Ingon ni igsuon. Ang iyang sa unang natong bersikulong gibasa sa 21, atong utrohon, aron atong masabtan, nga, dili ang tanan magaayong kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga atuwa sa langit. Amen. Igsuon kadto di ay nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga atuwa sa langit. Unsa nga kabubuton igsuon sa amahan nga gusto niyang tumanon gid nato. Igsuon mao kini ang mao nga nagsugo si Ginoong Hesus sa pagsulat og hangtod naghimo na gani siya og ilustrasyon. Kung atong tan-awon igsuon atong basahon ang nakasulat sa Juan 3 bersikulo 3 versikulo 3 hangtod sa 5:6. Dili igsuon atong diretsohon ang versikulo 3 diretso na to ang 5 igsuon. Tungod kay ato kining gihimo nga dili kita mulapas sa di ta mo abot sa 40 minutes ning atong panagtuon ini. Gani ato kining gihilaktod-laktod igsuon. So dinhi atong basahon ang bersikulo 5. Dinhi sa 5, og si Jesus mitubag sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo. Gawas kung ang tao igaanak sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Igsuon, mao kini ang kababuton sa Dios nga mao'y angay natong tumanon kay mao ni kababuton sa Dios nga angay natong tumanon para makasulod ta ngadto sa kaharian sa langit. Amen. Niya, trongko, og si Jesus mitubag sa pagkatinuod bagaingon ako kaninyo, gawas ko ng tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Amen. Ngano man igsuon nga dili man ta makasulod. Ug ngani ug atong tan-awon sa bersikulo 6 sa 4, sa bersikulo 4 niini ang istorya niini igsuon si Nicodemo nga miduol siya kang Hesus ug nangutana unsa ang maayong buhaton para maluwas. Gani sa 6 miingon gani si Nicodemo sa 4 bersikulo 4 miingon si Nicodemo, pwede ba di ay musulod sa taguang kansainahan o magpagpakatao usab? Mingon sa Nicodemo wa na masabti igsuon ang maong pulong. Ka ang tubag ni Ginoong Hesus nga gawas
sa size naman, gawas niya. O kung ipanganak ka sa espiritu, ang gawas kung ipanganak ka sa tubig o sa espiritu, makasulod ka sa kaharian sa langit. Saging harian sa langit. Buti ba sabot, igsuon nga, nining espiritu, diha ta sa anata tuo sa espiritu nga mao atong gituuhan. Kay ano pa og ang natao, ang igaanak sa espiritu sa tubig ug sa espiritu, makgawas kung may panganak ka sa tubig ug sa espiritu, hindi ka makasulod sa harian sa langit. Karon, ang bagutan na nato, yun nga naman, nga sa unsa nga paagi. Amen? Kay ipanganak man dito pag-utro. Ipanganak kita igsuon tungod kay kitang mga tao aduna tay nasulod na kasalanan sa atong mga ginikanan sa panahon nila ni Adan ug iba. Ano na tay nasunod nga mga giingon og inheritance sin. Inheritance sin. Mao kini atong nasunod. Mao nga hugaw ang atong pagkatao nining bisan pa mo ingon ta nga wala man koy nabuhat ni kasalanan. Nganong dili man ko makasulod sa gingharian sa langit. Igsuon kanang tanan kawang lang kay ina ngano kung atong basahon niya igsuon. Usa na ato sa tanawon ato sa humanon di ay kini atong gitun-an din sa bersikulo 3 ngadto sa 7 sa Juan 3 bersikulo Juan kapitulo 3 bersikulo 3 ngadto 5 ngadto sa 7. Ato sa humanon igsuon usa nako ipalayon og ngano nga kitang tanan makamakasasala. Amen. Og dinhi igsuon sa 7 giingon na sab didto nga ayaw kahibulong ang sa akong pag-iingon kanimo kinahanglan nga igaanak kamo pag-usab. So kinahanglan gyud nga ianak pa ta. Mao giingon na we must be born again. We must be born again. So kay kinahanglan gyud nga ipanganak ta sa ikaduhang paagi. Ipanganak ta sa tubig ug sa espiritu. Kaya nga ito, manggituhan mo man ang espiritu nga mo ang Dios. Mao man nga kita usab ipanganak sa tubig nga mao ang maghugas sa atong kasalanan ug hangtod sa espiritu nga mao atong gituhan nga Dios. Mao kana ang atong kaluwasan. Amen. Ug nagaingon din sa city, ayaw kahibulong. Ang akong pag-ingon kanimo kinahanglan nga igaanak ka mo pag-usab. Igsoon, kini nga pagkasulti ni Ginoong Hesus. Walay exempted ni igsoon. Bisan kung kinsa ka pa, bisip pare ka pa, pastor ka pa, walay exemption. Bahin ni ini nga sugo igsoon. Kinahanglan kitang tanan magpakatao og usab. Amen. Muna giingon, igsoon, we must be born again. Tungod, kay kung dili ta matao pag-usab, dili ta magpakatao pag-usab, hugaw ang atong lawas, mabitaw nga mo iya giingon dinhi nga gawas kuno kung may panganak pag-usab, dili ka makakita sa kaharian sa langit, dili ka makasulod sa kaharian sa langit. Ina nga igsoon, hugaw ta. Naa ka nato ang pagkamakasasala. Amen. Igsoon, ang giingon din sa Roma 3:23, sanglit nakasala ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Amen. Buti pa sa igsoon, kitang tanan adunay kasalanan nga nasapod gikan sa atong mga ginikanan nga kadtong Adan og iba. Nga hangtod
ato kining nasalo. Mao kini ang giingog inheritance sin. Mga igsoon, mao kini atong limpyuhan. Mao kini atong limpyuhan, kini atong lawas sa ngalan sa pagpakatao ug usab. Pagpanganak ug usab. Amen. Mao kini ang atong buhaton. Kaya kung dili nato kini buhaton, dili gyud mo kunsad kanato sa atong lawas ang espiritu nga gisaad sa Dios nga himuon man taniyang templo. Himuon taniyang templo puy-an ta sa espiritu sa Dios. Amen. Pabitaw sa 1 Corinto 3:17, mingon nga wala ba kamo masayod nga kamo ang templo sa Dios? Kamo ang templo sa Espiritu Santo. Mauna siya nga kinahanglan limpyuhan nato ang atong lawas kay kining atong lawas usa ka makasasala. Bisan pa man sa inon na nato na sa atong nasapod nga kasalanan gikan pa didto sa atong mga katigulangan ilang Adan ug Eva, bisan pa mingon ta nga wala man koy nahimong sala. Wala ko nahimong sala sa atubangan sa Dios. Tungod lagi igsuon adtong pagmugna sa Dios sa kanatong tao. Kinsa may og giunag mugna sa Dios? Kadto si Adan man ug si Eva. So kita kay mga anak man, kita tanan nakasulod niini sa pagpakasala nila. Mao nga giingon bitaw diri sa atong lang gibasa nga sanglit na nakasala ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Wala na igsuon, wala labot ang Dios nato, ulili na buluol ang Dios nato kay tungod lagi sa atong pagkamakasasala nga lawas. Dili siya moduol kanato. Amen. Ingon ini igsuon ang kahulugan. Nga pa igsuon. O gini sa sumala sa Roma 6:20, sa dihang ulipon, pakamo sa sala, nahigawas kamo. Ha? Gikan sa pagkamatarong. On that time, na diha pa ka nato ang pangasala, nahigawas ta sa pagkamatarong kahit unsa pa atong buhaton nga matarong igsuon walay kwenta sa atubangan sa Dios tungod kay naatagigamhan ta sa pagpakasala. Ang atong lawas naa pa sa pagpakasala. Wala pa kini mahugasi. Amen. Mao nga bisan unsaon nato pag hinulsol kay wala man lagi nato mahugasi ang atong lawas, dili mo kunsad kanato ang espiritu sa Dios. Amen. Dili patatawgon nga templo sa Dios, templo sa Espiritu Santo. Kay inangano dili mo kunsad kanato igsuon ang Espiritu sa Dios samtang ang atong lawas hugaw pa, dili pa ni malimpyuhan. Amen. Inguna na kapatid ang atong pag-interpret sa mga pulong nga atong pasahon. Kadaghanan igsuon. Ako sa diha pa ko sa naonda na tong halos man kadaghanan karon naamang gyud naama kay ako miagi ko og ang akong katigulangan pure gyud nga Katolik unya sa akong pagkaminyo nagkaanak og usa dili ko makahula-hula gyud og maayo nga mayon ko nga sa unsa nga paagi kita maka-concentrate sa atong pagdios nga kana bang may layo ta sa mga bisyo, may layo ta sa mga dili maayong buluhaton nga aron masintro na to ang kasuguan nga giingon sa kasulatan nga likayan na to ang kalibutanong buluhaton. So ako tong hula-hula sa una mga igsoon nga basta lang kung diha lata sa Katoliko dili gud babago ang atong pagkatao. Amen. Mao to nga misulod ko og relihiyon. Tungod kay mao man lagi sa una ang atong yung nga mas maayo ang nata sa relihiyon nga natay relihiyon gyud nga barugan nga mao maga-guide kanato paingon ngadto sa kaluwasan. Bisan man dili man gyud mabasa na dili man nato maingon nga may relihiyon nga makaluwas. Wala igsuon. Wala relihiyon nga makaluwas. Kundi, kita
nga nasa relihiyon kita ang mag-amping kung asa tang relihiyon na musod nga dunay relihiyon nga nagtudlo og paliko-liko. Amen. Dunay relihiyon nga nagtudlo og paliko-liko lang, dili diretso. So ako, lain ko sa una, kami ko adi ko anong sukad nga nahimuwag ko sa born again Trinitarian. Miyo ko sa ko kaugaling, may sumpa ko ba? Inko, unta, busod ko relihiyon nga hingad tol makusuligaw, nya dire man ko nagdumala ko igsuon og inunta naglahimo na nga usa ka mamumuhat sa simbahan. Usahay sangunan ko sa akong pastor pag lumala sa Sunday school ug wala siya time. Ayun siya, Brad, karong Domingo pahuway sa ako naman ko tulo siya pa man lagi speaker, siya pa may preacher nga muwali. So nya napa siya dalhon nga kuan ka walay magadumala. So kuan siya busy siya kayo. Nya tulo ka grupo ang iyang dumalahon. Siya pa'y magwali, siya pa'y tanan. Mo sa usahay nako, Brad, pwede bang ikaw mag-research ka? Mo ni guide tagaan ko niya guide. Mo ni guide i-research nimo ni. Mani guide o di malipay ko igsoon inangano kay kini bayang murag dili pagita inunta hasa pero at least na makaingon ta sa to kaugaling ay salamat na ay pagsalig si pastor nako. Amen. So ana igsoon akong una sa una. So sa time nga sa iya kong sangunan og buluhaton sa simbahan sumalipay ko ana igsoon. Kaya na pa maingon ko nga, salamat ang taon. Medyo may kumpiyansa yun si pastor nako. Ngayon ko sa kaugalingon. So malipay ko na igsoon. Research ko na yun. Ako lang ayuhon paghanay gid ka lang maayong pagkatudlo anong pagdumalan ako. So mo nang hangtod hingad to ko suligaw didto ko na balhin na rebaptize sa Oneness doctrine. Nya din kining Oneness parihas ra igsoon. Og unsa ang buluhaton sa Trinitarian born again kasi ang born again nga Oneness ang Oneness born again gapon kun tawgon wala kalainan ang pagsimba ang sistema sa panagdaig praise and worship mao gihapon igsuon ang mga pamaagi sa pagdalayg sa oras sa panahon sa pagsimba ug hangtod sa pari pang sistema sa patakaran sa simbahan sa maura way kalainan igsuon. Muna nga mingon ko sa kaugalingon nga lain gyud ay ang tudlo nga wala tay pasikaranan. Inangano igsuon kini akong pagtudlo karon hindi ko nga ako naman siguro pinaka bright nga tao kay ngano makatultol mako sa ako nga gipaludlo. Maumang gyud ang pagtudlo nako. Maumang ulod sa Biblia ang ako mga pagtudlo. Makaingon ko igsuon. Inangano kita god didto wala masulod sa akong atong una-una nga do na di kinahanglan subayon ang atong pagtudlo. Kay kini di ang atong pagtudlo igsuon. Pagtudlo ang magpakatao ta magpabautismo ta kini day bautismo dunay duha ka klase igsoon nga bautismo nga naglungtad karong panahon na. Kay na nga ni duha man ang doktrina nga naglungtad sama karong panahon na usab. Kining doktrina nga Trinity o kining doktrina nga Oneness. Duha ra man ni sila. Duha ra man magkontrahan. Kining Oneness o Trinity. Hay makaron kining Trinity igsoon alang daghan kini sila nga grupo. Bisan pag atong pangbanggito ng mga pangalan sa mga sikat kayong mga relihiyon, Trinity na sila igsuon. Walay nalain. Ya. Ngayon tag Saksi ni Jehova, Trinity. Iglesia ni Cristo, Trinity. Kining gang Soriano, kining Iglesia sa Dios, Trinity. Kining mga born again nga daghan man ni karon born again sama sab sa
oneness nga daghang sab nga pangalan sa simbahan. Sama karon sa oneness dunay sa oneness or oneness is usara na sila igsuon sama sa oneness may UPC, may Jesus Name Church, may Assemblies of God Oneness, Assemblies of God Apostolic, daghan kini igsuon. So dinhi nga ako na nakatulad ang pamaagi sa pagtudlo, nakaingon ko sa ko kaugalingon. Mura og ako na gyud ang dagdala sa tinuod nga pagtudlo. Amen. Nangano dinhi gud sa teaching sa oneness, dili ka pwedeng magtudlo nga dili gud nimo mabasa. Kinahanglan magtudlo ka nga naa gyud mabasa tanan. Amen. Mao ni igsuon nga nakaingon ko sa kaugalingon nga kinahanglan gyud ay nga naatay subayon nga dalan. Kini sa teaching sa oneness, kinahanglan ang atong subayon kadtog yung asa lapit ang mabasa, adto gyud ta lapit. Wala tali ka mo subay atong dili mabasa. Mao kanay teaching sa oneness doctrine, kapatid, ay soon. Mao ni nga upatod pa gani sa Galacia nga ang Kristo mao atong mao ang kay nangano kining Kristo igsuon, ang buot pasabot sa pulo nga Kristo mao kini ang giingon og kaluwasan or mangluluwas. Mabitaw nga gipares kini sa Jesus nga pangalan. Mula na siya mo'y gihimong apelyido ni Jesus. Pero dili na siya may apelyido ni Jesus. Ang Kristo mo na siya gipares sa pangalan ni Jesus. Inangano kung atog yung diretsohon, Jesus nga mangluluwas. Mo na siya. Amen. Og Jesus nga mangluluwas. Jesus nga gamhanan nga mangluluwas. Amen. Mao kini ang kahulugan sa Kristo. Mao na nga gipares sa ngalan nga Jesus. Kay Jesus man ang atong tagapagligtas, mao man atong tinuod nga mangluluwas. Mao man gani nga ang buhat ko ang buhat 4:12 nag-ingon nga walay lain nga ngalan nagimugna ang Dios dinhi sa silong sa yuta. Amen. Walay lain nga gimugna ang Dios dinhi sa silong sa yuta nga pinaanaagi niini kitang tanan maluwas. Jesus lang igsuon. Kung atong basahon sa bang Mateo 1:21, paganganlan siya Jesus tungod siya ang magaluwas sa iyang nasod, sa iyang lungsod. Ang Jesus daw magaluwas sa iyang katawhan. Mao na siya. So, kinahanglan gyud nga dili ta mutuo ta nga si Jesus ang atong maluluwas, pero wala din nato buhata ang tinuod nga pagdawat sa pangalan ni Jesus. Igsuon, unsaon nato pagdawat sa pangalan ni Jesus? Ang pangalan ni Jesus, simple lang kung ingon lang ta, gidawat naman ako si Jesus niya. Bautismo naman gali ko. Unsang bautismo igsuon ang imong gidawat? Muna ako pangutan na igsuon. Unsa nga bautismo ang imong gidawat? Kay dinhi sa atong pagtulunan sa oneness nga gawas niya pa kung dili ka mapakataw og usab. Ang sa imo pagpakataw og usab mao po'y atong gamiton pag tawag sa iyang pangalan nga mao ingon nga mangluluwas. Amen. Kaya nga atong pagpakataw pag-usab kung dili nato parisan sa iyang gisaad nga pangalan nga mangluluwas, paansaon man nato pagkaluwas igsuon. Nagbautismo na ta. Mingon ta, ako magabautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, Anak, ug Espiritu Santo.
dili man to pangalan igsuon. So wala ka mahimo nga midawat sa tinuod kapag dawat yun. Dili yung tinuod ang imong pagdawat kay wala man nimo gamita ang pangalan. Amen. Kinahanglan igsuon nga atong gamiton ang iyang pangalan sa panahon na kita maglimpyo o maghugas sa atong kasalanan. Kay mao ni ang maghugas sa atong kasalanan kining pangalan ni Jesus. Amen. Maman bitaw nga sa oras nga kita mabautismuhan sa iyang pangalan, automatic musaklob ka na to ang iyang espiritu sa Dios. Nga mao ni makapasulod na to ngadto sa iyang gingharian. Dili ta makasulod dito kung dili na to ni madawat ng iyang pangalan. Moingon galing ta. Dugay na kung pangalagad. Posible dili ko maluwas nga. Bautismuhan na gud ko. Inon ta lamang no. Nga inon ta lamang sa uban nga grupo nga kay tanan man gid nga relihiyon kay misakay man sa bautismo. Pero lagi ang bautismo nga gihimo sa kadaghanan karon dili na mao ang bautismo nga ipabautismo gyud. Amen. Kay dili man na kung atog yung tan-awon ang Biblia wala gyud nagtudlo nga mga apostoles nga bisan usa sa kanilang mga apostoles walay nagbautismo sa pangalan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Dili man na mo ipabautismo. Kaya ang utos sa Mateo 28:19, panglakaw kamo sa tibuok kanasuran, ug iwali ninyo ang mayong balita, bautismohan ninyo sila sa ngalan sa Amahan. Igsuon, ang puntos diha ay ngalan sa Amahan, ug ngalan sa Anak, ngalan sa Espiritu Santo. Buti pasabot igsuon, kining tulo dunay pangalan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, doon na kini sila'y usa ka pangalan. Maman bitaw nga may barog kita, kining atong doktrina ng walis, may barog kita sa usa ka Dios, usa ka Espiritu, ug usa ka persona. Walang tulo ka persona. Wala tayo mabasa liha sa Biblia igsuon. Muna sayop nga pagtulunan. Mao nga kung ang atong pagtulunan wala magsunod sa tinuod gyud nga nakasulat sa Biblia. Mao na hinungdan igsuon nga bisag unsaon nato mabitong giingon diri sa 22. Daghan unya ang magay tinod. Daghan unya ang magayon kanako niadtong adlaw Ginoo. Dili man nagahimo man kami mga propesiya. Kining propesya kining pagbantala sa balita, sa mayong balita. Mo kining propesya nga gisaad sa Dios nga dapat natong himuon. Mao man bitaw nga misulod kini sila. Inunta lamang kini silang mga tawhana nagahimo sa paghimog mga propesya. Unya, miyabot sa bali og nanagpagula sa mga yawa tungod sa imong pangalan. O giangko na nila nga sila nagpagawa, naghihiling na sila sa pangalan ni Ginoong Hesus. Nganong di man pa sila wala man sila ilhi sumala sa 23. Tungod ka na igsuol sa wala yun nimo madawat ang gisaad sa Dios. Amen. Abi ni igsuon, kung atong basahon ang Galacia 3:27, ang nagingon dito ang nakasulat sa Galacia 3:27, kay ang tanan kaninyo nga may gibautismohan ngadto kang Kristo, gikasuluban usab og Kristo. Sa ako lang giingon ganina igsuon no? Sa akong giingon ganina kanang Kristo ang bolte pasabot niya na sa termino nga sa uban pang paghubad, ang words nga Kristo ay kaluwasan. Kaluwasan kini igsuon. Mao kini ang pagluwas kanato. Mao man bitaw nga gisulti diri sa
Sa Galatia 3:27 nga, pag ang tao na nabautismuhan kang Kristo, nasuluban usab siya og Kristo. Unsa may gisulob? Kristo. Mul pasabot sa Kristo, kaluwasan. Amen. Dili ta masaluban og Kristo, dili ta mabautismo og Kristo, dili ta mabautismuhan og Kristo, wala sa isaloob kanato nga kaluwasan, mauna nga dili ta mailhan. Unsa man ang isaloob nato, unsa man ang tigaman nga para kita maila sa Dios. Kining Espiritu Santo igsuon. Sumala sa buhat do sa buhat 2:38 nga matupan ni Pedro nga og si Pedro bitubag kanila, pag hinulusol kamo o pabautismo kamo, ang matagusa kaninyo sa pangalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa atong mga kasalanan. Og nigsuon, og madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Igsuon, mauman bitaw nga naghimog ilustrasyon si Ginoong Hesus doon sa atubangan ni Juan. Miduol siya nga tukang Juan aron magpabautismo. Ngano man igsuon nga magpabautismo man siya nga Dios man siya. Ha? Magpabautismo siya igsuon para atong sundan. Amen. Ang Juan 3:15 nagingon nga ako nagabuhat kaninyo og ehemplo nga inyong sundan. Amen. Ako daw nagabuhat kaninyo og ehemplo nga angay ninyong sundan. Mao kini ang iyang giingon nga pagduol niya kang Juan nga nagpabautismo. Mao kini ang giingon nga nagbuhat ako og ehemplo aron inyong sundan. Ha? Example ang iyang gibuhat nga pagpabautismo kang Juan. Walay laing kahulugan ato. Mao to nga nagpakita kaniyang spirit kalapati nga gikan sa langit. Namikon sa diya sa iyang tuong sa iyang abaga. Buot ipasabot igsuon nga pag ang tao mabautismohan sama sa gihimo ni Jesucristo nga nagpabautismo kay Juan, ang tao nga mabautismohan madawat niya ang gasa nga Espiritu Santo. Nganuman nga madawat man niya, igsuon tungod kay nalimpyuhan na siya, nabautismohan na siya, automatic paghugas nimo sa imong lawas, paglubog nimo sa tubig, uban ang pagsampit sa pangalang Hesus Kristo, pangalan ni Jesus. Diha automatic igsuon nahugasan na ang atong lawas. Karon katong espiritu, katong kalapati nga mikunsa diha sa pagkatao ni Kristo. Unsa man tuubot pasabot? Igsuon kining espiritu, kining kalapati igsuon, ang kalapati simbolo kana sa usa ka espiritu sa Dios. Ay. Simbolo kana sa usa ka espiritu sa Dios nga mao kini ang saklob kanato, nga mao kini magtigaman kanato sa atong kaluwasan igsuon. Amen. Speaking of kaluwasan, kining espiritu nga magaluwas kanato may magtigaman sa ato para sa atong kaluwasan. Ang ato isgutan igsuon mataas na. Dahil natin mga duha ka bersikulo nga natay mabasa diha sa Biblia nga duha ka bersikulo nga atong tanggaman pero taas na kayo. Sobra na sa atong oras. So mabot ta diha igsuon. Natay mga tema nga daghan patag mga tema mao pa ni ato sinukdanan sa atong pagahimuon nga Bible study on Saturday. Amen. So daghan tag hisgutan pa sa lain pang mga panahon. So dinhi ato lang usang isintro ang atong tema, sintro ang atong topic, mahitungod sa kining pag-ila kung ano man ang dili matailuhon sa Dios. Mao kining atong tema ngayon karon. Amen. So dinhi sumala sa atong gibasa sa buhat 2:38 nga kinahanglan gayud nga magpakataw ta pag-usab. Kay kung dili ka magpakataw pag-usab, mao'y hinungdan ni atong gibasa dinhi nga dili ang tanan gyud. Magayo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Amen. Kung dili kadto lamang magatuman sa kabubuton sa Amahan nga tuwa sa langit. Mao man kini lagi ang ipabuhat nga kabubuton sa Amahan.
nga arang nato makapasulod nato sa gingharian sa langit. Kaya kung dili nato himo nagsuon ang paghugas sa atong sala, dili ta matawag nga templo sa Dios. Inang hugaw ang atong lawas igsuon. So kinahanglan nga ato kining hugasan aron automatic musaklob dayon ang espiritu sa Dios kanato. Ug once na ang espiritu sa Dios niya na sa atong lawas, iluho na ta niya or may tatak na ta sa kaligtasan. Amen. Mauna igsuon ang atong punto nga kinahanglan gyud nga mataw ta ug diha sa atong pagpakatawo ug usab kinahanglan gamito nato ang gisaad nga iyang pangalan. Kay kung madto ta sa iyang sugo gyud nga para maluwas ta, mabitaw nga nagpabautismo si Ginoong Hesus. Pero diha sa iyang ehemplo nga iyang gipakita, dili man pwede siyang mubanggit sa pangalan kay iya mang pangalan baya ang atong gamiton. Mao nga wala si Juan usab nagabautismo usab walay pangalan. Mo kinigsuon nga nabahin bitaw ta karon, nabahin ta sa duha ka doktrina. Inang ang uban misunod sa sugo nga Amahan, Anak, Espiritu Santo. Nga ibautismuhan daw ang tanang kanasuran, iwalin ninyo sa tanang kanasuran ug bautismuhan ninyo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Dili man mo ibot pasabot igsuon. Kaya ang ipabautismo baya sa sugo, bautismuhan ninyo sila sa ngalan sa Amahan. Nung sa may ngalan sa Amahan, Jesus igsuon ang ngalan sa Amahan. Karon sa Anak, nung sa may pangalan, si Jesus gihapon igsuon ang pangalan sa Anak. Ug ang Espiritu Santo sa pangalan, maura gihapon ni igsuon. Ang Dios nga Espiritu maura to si Jesus. Amen. Bitaw nga atong gingon nga usa ra Dios, usa ra gi persona, usa ra espiritu. Amen. Maman bitaw nga usa ra ka pangalan ang kinahanglan nga kita maluwas. Wala lain nga gimugna ang Dios nga lain pang pulong o pangalan nga para kita maluwas. Kun dili kadto lamang nag-inusarang mikunsal o minaog sa yuta aron nga para magluwas sa atong kasalanan. Kaya na nga nagsuon katong iyang palansang sa krus. Mao katoy usa ka tigaman nga ang iyang lawas sa iyang kaugalingon gihalad niya para kita maluwas. Inang na unang panahon kita sa unang tradisyon nitong Old Testament, ang usa ka tawo pag ikaw ba yung kasalanan, maghalad ka na igsuon og hayop. Magpatay ka naghayop, imong daoban diha. Pagkasunog ato, o diretso na ba sa langit ang aso ato, sumo na to siya ang buto pa sabot, nalimpyo ka na, nahugas ka na, napasaylo ka na sa imong kasalanan. Pero sa pag-abot ni Kristo, igsuon, wala na ang halad. Ang halad ni Kristo, ang iyang lawas para sa atong kaluwasan. Amen. Maman bitaw nga ang iyang pangalan mo atog yung gamahanan nga mo muluwas ka na to. Kay siya baya ang nagluwas ka na to. Siya baya naglimpyo sa atong kasalanan, sa atubangan sa atong kasalanan nga atong nasunod dito kay Adan ug iba. Maman bitaw nga ang iyang pangalan mo atong importanteng tuuhan nga mao atong tagalubay anong manluluwas. Amen. Mao na igsuon nga kung ikaw na bautismuhan sa iyang pangalan, automatic igsuon bukas ang langit para sa imong kaluwasan. Amen. Nasabtan pa igsuon ang atong mga paliwanag, atong mga pagbasa, mga interpretasyon. Kay usahay ra ba na ra ba tayo mingon na mamao dili na mao nang iyang giingon, dili na tinuod. So sa kahaigsuon nga dili matinuod. Karon igsuon kung panalitan do na kay duha-duha sa duha-duha sa atong duha-duha sa atong pagtundo nining gayuna, pwede mag-comment aron ato sa madugangan pagsalaysay. Kung unsay nakulang sa ako og salaysay nining higayuna, pinaagi sa comment usab, maka-reply ako og
madugang nako ang kakulangan sa akong pagsaysay. Amen. Kinsa kanato o kinsa kaninyo ang medyo nalibog pa o ngano nga ingon niini ang ako gipahayag, willing ako igsuon nga mutubag sa inyong mga comment. Comment lang sa comment section sa ating YouTube channel. Amen. Pero igsuon ha, hangyoon ko kamo, ayaw gyud ninyo pagkalimti ang pag-subscribe. Bisan ni ining uwahe nga parte sa ato, ni anamang ko na diay sa uwahe nga parte, igsuon, patapos na. Pero hangyo lang ako igsuon, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa atong inining atong gihimo karon. Og may ngono sabi igsuon, labi sa tanan, ayaw kalimot pag-share sa tanan ninyong mga kaigsuonan o mga friend. Ano? Kay kinahanglan gid mai-share na to igsuon. Inangano? Kung ikaw lang ang nakabasa, nakakita nini atong gihimo, unya wala na to ni i-share sa uban, ikaw rin nasayod. So ako kamong hangyo nigsuon, ngawan sa ikaw nakaabli ni ini akong mga videos, subscribe and share. Amen? Or comment. Importante mong comment igsuon. Kay hinangano ang comment may ako gipangita igsuon nga makahatag gyud ko og finishing touches igsuon nga basabtan gyud ang tanan. Mao kanay atong tuyo igsuon. So maurali igsuon atong tapuson ug adto tas pagpasalamat sa atong Ginoong Dios para sa atong mga pagtuon sa tanan nga oras, sa atong mga pagpaklo sa atong balaan nga kasulatan, ato kayo masabtan ang tanan nga anaa nakasulat. Amen. Hallelujah. Amahan nga langit nun, nining higayuna o Dios, among gipasalamatan o akong gipasalamatan ang tinuod nimong espiritu, espiritu sa paghigugma, espiritu sa kamatuoran o espiritu sa kaalam nga diin anaa kanamo. Lord, unta imo kining isinsil sa mga tao nga gustong makakaton o makasabot sa panultihon o nakasulat sa banal nga kasulatan. Panginoon, wala kaming magagawa kundi ang imo lamang o Dios pagahimuon. Salamat sa imong espiritu nga imo karon gipadawat kanamo o imong gi-integral kanamo. Salamat o Dios. Amo kining pasalamatan sa ngalan mo Jesus. Amen. Isuon dinhi atong natapos. So padayon sa atong mga susunod nga mga videos. Welcome.